sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Mom! You are a beauty titleist, a title holder. Ibuyat ka sa anak ni Congressman Amar. Mommy! Ibuyat ka aron magminyo tayon mo. Ipakita ni Piolo nga naay daghang lalaki nga mayabag kanimo. Nakasabot ka, Sarah? Ibuyat ka. Mommy, sige magkaglito ka ng ibuya. Unsa man ang ibuya? Iha, kanang ibuya, verb ka na sa word nga buya. Unsa gani ng buya? Ay, kanang buya, mao ka ng paagi sa mga ginikanan nga sila ang magkasabot nga ang ilang anak nga mga laki o anak nga babay. Minyoon. Unsa? Mao ka na simple nga explanation sa word nga buya, anak. Ang mga ginikanan ang magkasabot. Ug dayon, abuton ang anak nga babay ug ang anak nga lalaki. Sama na ako. Magkasabot ni Mini Kumaring Cora, ang asawa ni Congressman Amar. Si Kumare. Buyahon na tong atong anak, Kumare. Ang imong anak nga lalaki, ikasal nato sa akong anak nga babae. Kana? Meaning, kamo rin magsabot bisan dili mi uyab sa lalaki? Correct. Saktong imong pagsabot. Uy, mahimo din na mi. Nga makigminyo ko bisag wa mi relasyon. Oh, Sarah. Makat-on ka ra sa paghikugma. Kaha, mommy? Yes, iha. Makat-on ka ra. Kay, magpili man pud ko nga ang ilang anak, gwapo. Mi, di lang tingali ko, anak, uy. Porag, dili ko makauyon ang pagi, ha? Ay, simple raman pud ka na, Sarah. Kung dili ka makauyon, aw buwag. Mom. Kung dili ka magmalipayon, buwagon. Kasimple. Buwag dayon. Wa ka may gikadlukan, dili ba? Nga makigbuwag sa imong bana? Tuod kay financially stable ka man. Ikaw gud ang manununod sa among katigayunan ni daddy nimo, Chibar. Mommy. Ang asawa, mahadlok lang ka ng makigbuwag sa bana. Ilabi na kung ang sweldo ra sa bana ang gisaligan. Maman bitaw nga mag-antos ang asawa sa pagpakig-uban sa bana, bisag dili siya malipayo ni ini, kay wa may laing kasandigan. Pero kung ikaw, asawa ka, unya adunay pangita, adunay sweldo, adunay income, dili ka gyud mahadlok nga buwaghan og bana. Mom. Pero kung dili ka uyon na ng paagi ha, okay na. Pero, basin beg makigbalik ka na sab ni atong Piolo ha? Shit niya. Shit, good ha? Nya, di ka na makigbalik? Dili na mi. Oh. Oo, naunsa ka. Naunsa ka? Mura ka magkalit nga mipingit, ha? Nilabad akong omi. Unsa? Oh my God. Dadunta ka sa atong family doctor. No, ayaw na mi. Musod lang ko sa kong kwarto. Upahuway lang una ko. Oh, no, iha. Dadunta ka sa doktor. Dili na lang lagi. Bahala na ka diha. Oh. Mahadlok og doktor. Kay mahadlok og
injection. Ay, nako. Piolo. Piolo. Gipalagot na sab ko nimo. Imo na sang gipasakitan ng akong bugtong anak. Shit nimo, Piolo. Bantay ka lang yun. Hikit ang tagani ka, tamparoson ta ka. Para nako, okay raman imong problema. Mapagitaan naman ng solusyon. Ay kung gusto ka makikita niya, mahimo raman, di ba? Oo ka na kung may courage pa kung makikita niya. Managlahi ang atong problema. Oh? May problema sa deka? Oh, giloom-loom lang. Problema sa puso? Yes. Oo? Really? O lagi ko kakita nga sa bisan asang beauty contest din ikaw mo appeal. Wa lagi ko kita nga tuna kay stage father. Wa man diri. Asa di ay? OFW. OFW siya. Wow, OFW. And then, ano sa problema? Wala mo ulit? No more communication. Mao ba? Ano sa hinong din? Naamay lain. Tinuod ka? Napas mo ko sa pasalig. Biktima ko sa matamis niyang dila. Risa. Kinsay ang pangan? Archie, Oh? Archie? No? Kadakanan sa mga Archie, mga buutan man na. we, sure? Lagi! Namang kay Kaila. Sampol na ko na akong Kaila. Buutan kayo, ngalag Archie. Sikat pa. Ngano sikat man? MVP sa duwang basketball. Ha? Kadaghan na siya mahimong MVP. Bisag asang liga. Ha? Daghan kay fans. Pero dili man na siya mapahimuslanon, hilumon kayo. Migo ko na. Ay kauban mig duwa. Pag kadaghag fans nang hinampak nga dako nga Archie. Ngigo mo sa gugayot. Ya, may kam dagbula, may ball handling. Graceful pa kaayo nga muduwa. Ha, dili ang bugiro. Og kada duwa, 10 minus 20 points per game. Lima ka na. Rebound pa, lusot pa, assist pa. Yo, good. Oh. Wow. Iniguman ko sa duwa, good. Ha, iniguman sa duwa. Bisag gising mo ta pa kayo. Pagkadaghang mga chicks mo doon. Pictures. Selfie na yun. Selfie na sa mga chicks. Ha? Grabe lagi. Pero, di man yun magpatinta lang amigo na ko si Archie. Ha? Usar yun gitutok niya. Usar yun focus niya ang babae. May uyab di ay. Doon na. In love sa kayo siya. Mao ba? Kisa may ngan. Jennifer ang uyab. Ay, nga ba tag naabot man sa dana nila, uy. Ay, resulta ginas imong gibati ngadto kang Sarah, Piolo. Ay, o lagi. Nakaisgot mong utang nga kakalimtan ka sa imong boyfriend nganlan pag Archie mo tong ako na pong ginarit kinsay kauban og nakita na kong Archie nga buutan. Sakit pa ng pakyasta, di ba? Sakit gid kaayo kun pakyasta, Piolo. Di lalim no. Tuta mauna niya. Dili cute. Kuros kang buwangan. Hilak ba mo doon ka? Ay, kapahong. Hilak ba ka? Wa manggod, hilak mo taon. Wa pa. Wa kuno. Nya, lugmang luha. Ikaw manggod. Say-say makas imo kapagyasan. Inom doon na lasat ko sa ako. Awa o. Nakahilak na lang noon ko. Kuya eh. Lo, hingos mo sa kaniya. Piyason sa kaning matata. Tandog lang sa ko. Muhilak sa di mong mga laki, no? Oh,
Nganong kung taong dili? Abi man ako ugahi kaayo mong pahilakong mga lalaki. Makaingon lang ka na. Kay di man sila magpakita nga mohilak ba. Karon lang nakakita ka na ko nga medyo ihilak ko. Bitaw, mo cute. Kanang laki nga di mohilak sa problema sa gugma. Daga nagreserba. Labing siguro dili siya seryoso. O kadaghanan na daghang babaeng nalambigit siyang kinabuhi nga dili mahadlok nga buwagan sa iyang uyab. Tungod kay doon naman ay ikapuli. Correct, no? Kung mao na, ikaw pangita og lain para dili na ka mohilak. Risa. Wala ko bang ginusara bay? Sa buot ikaw ginusara ka naman. Ha? Wa ako mag-inusara nga nag-antos problema tungod sa gugma. Oh, kinsiyahan man di ay. Naod yaid itlian, ha? Doon na. Si Kinsaman? Risa mismo. Ha? Risa? Oo. Problema siya sa uyab? Uyab niya, di ay niya iyang problemahan? Mao kayo. Doon ay uyab, pero... Nadi siya uyab? Nay uyab lagi, pero O saban? OFW. Upaw? OFW. OFW? Di ay ha? Oy, nga nung uyab sa OFW oy. Kadang LDR, long distance romance, ang iyang gusto ha? Long distance relation, subject to buwag yun ay, naunsa man kayo. Bible. Buwag gali na mo ayon, uyab kaya, di ba? Unsa? Magbuwag ang magtiayon, ang uyab pa kahay dili. Krubos sa inyong mga kapagyasan. Di man sa tao na ikaw so isa. First runner up kung kagwapa, anak. Bible. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!